Okay na. Aman, lakay. Lawlaw at kayang kuntong rabiin. Ang dawang bakit, di ka pa nakalutong. Katsikan na, payasak pa ilaan. Ang pesi daan. Sikan na, tugtugo ka man lang din ah. Nang nagtugtugaw, gap-gapok ka naman ng kubra. Kapok di tigi ko, bantay na panagalat sa ba. Sa bakin na lang. Yung ka tatay ka pala tugtugaw ita, awang pa ito ng kubra, mas laka lang senyorita. Kat nagdiretso ka kung mga nagalan ay, hindi dala na yun, hindi naggawid ka na ito, bik-bik mo ka sa ba? Ano na siya pati bakunan ko, nakanano ka kung. Sika kumamata na, nagbuto ka kumamata sa mga butak, kumangat, namantamot kang kas dyan. Kanya kung matilutwag lakay, katawang matisidaan. Si Day mo di cellphone-an. Ang tayong tagalan na taong tisidaan na. Jai. Takarayanan na, unod dinutan, tataltalon. Ganda-ganda, Tan. Ayun lakay, nagadayo pa yan, di ba? Pagalaan tat sidaanan. Apo. Mga rod. Kung may ka kumate na sapa, di mayat kuma. Tadi ka na pa marmaritis. Nakimarmarite sakya, agsilsil punak lang ijay lakay. Ako na nagandaan mo. Da, cellphone, kinan mo ko pa di cellphone mo na ha. Ang sahot eh, bisukol to eh. Dapeng bisukol di talakay. Baka nya tedata lidag haan nga lidag. Bukasay. Agurong. Agurong. Nagtaksil yun. Nagtaksil. Agurong na. Ipakita mo tarit agurong mo. Takman. Jak pa nakita dito agurong mo ibagba mo nagdarakon. Agurong. Oh. Iji tabangi rin ay dinti pagalanti pa ko. Kat mabisina kun aldawon lakay. Reklamo ka. Kathan kan nga reklamo ti mabisin niya. Kanon to eh, takti ko na ah. Nataktakti ako. Okay na. Nagbastyan mo dit ang ututan. Nagmet nga ti lugar yung lakay. Nag-peaceful. Yun na. Nagmet nga dengdenggan ni kajay ko. Ayos ti danom. Nagmayat ti view na. Tuitan sa nga akwan. Agyanan. Hindi maalam ito yung pako. Kasi sa. Namalam ito yung bisukol. Namalam nga sidaan. Lalaingam alakay. Tamno ado ti sidata. Ado daytan? Bisik ba eh. Hindi ka pa yung ito yung agala mo. Agala ka mo ito na. Si kalatan na. Marugitan di sakak. Yun na. Namot ito. Kapag nagbiyagan. Amumot nga hanpe nga napitpitakan to sakak. Manipod di ubingak. Sakit ito yung nga ako. Kapidot. Sidaan. Hindi ako may nagala tatay dito. Malagad din. Nagpagpagpagaw ito. Pag-raam. Nagpitak nga rudla kay apunay kamutin. Tatay ka pala namin nagala. Hindi na punom ko ba ito yan. Mapitakan na ito sa kakun Kapid pedicure ko pa eh. Hindi pa pedicure ka tumanon. Uri, bagik ton. Ito kaya mang bayadan. Di ingkatang ko lang kumatikwan. Si daan day tapag pa pedicure ko manan. Hanak pa yung napudutan. Arte kamat namin. Alis tom kit dila kay. Nagpudot.
Oh. Ay, ito na tayo si Daan. Apo, lakay. Ito. Apo, lakay. Urayak lang mabang-aran nga ko ah. Kita matabi sa kol. Nga, nakakita-kitak man na ita. Hmm. Uy, nagadumit lakay. Tapos nagadutoy pa ko. Nga, Ay, uray, may sat lakay no Apo. kastoy. Bandanuwak mo na yan. Urayak lang na bang-aran lakay nga ko. Magkumamat no, nalawat ikayang mo tirabi eh. Aman, lakay. Lawlawak kayang kuntong rabiin. Diyos ko, Mariano Garapon. I love you. Love you, love you.